Nangandam ang Cebu City Police sa posibleng mga panghitabo sa gikatakdang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. karong Lunes, Hulyo 27. Lakip sa bantayan sa kapulisan ang pagpahigayon ug lihok protesta sa mga grupo nga mopadayag sa ilang sentimiento atul sa naasoy kalihukan. Malaumon hinuon si Police Colonel Rique Sumalde, ang Acting City Director sa CCPO, nga malinaw ra ang kalihukan. Ipatuman nila ang maximum tolerance. Darating na zona, nakaredy lang po ang kapulisan natin dito sa Cebu City Police Office kung anong ipag-uutos nila. And ito prepare din natin ang ating mga personnel kung kailangan nating i-deploy sa mga areas na magkakaroon ng protest, rallies.